Ginagawa mo. Ano tanong no? Picture ka ba? Nasa mo? Pandai sih. Kadus udah nih. RR. Kadus deh kok. Kadus lagi. Oh, kurang mending megas. Oh, lo menigilo kok. Megas. Megas tuh. Elmer dah. Alejandro dah. Ini apa picture-nya dah? Ini apa picture? Ini ba kayo? Amin lang ba kayo? Lagsar, may kulang dragon. Magaling kang kupal ka. Okay, panlagsar mo lang bitaw dre. Dari ba? Kamu una. Asa man? Oy, ako yung picture niya? Ha? Hindi, may kamera. Ako picture niya? Sa kamera. Pero ako nabitaw may kamera. Sa kamera. Ano? Ano picture tayo? Ano ba? Please. Ano ba? Wala, lagi kamera lagi. Ano ba? Ano ba? Picture tanin niyo. Oh, picture niyo. Dari ba? Dari ba? Dari. Di man daw friends Facebook. Kamu una go. Wala, may tagas kayo. Di, kamu una dia. Kamu una. Re, selfie kayo. No. Iya. Cara tao. Lewe. Ano? Di ba? Wala. Gado. Laila ron. Kamu lang. Laila ron na. Gado deh ini kan. Coy. Sakit na. Kana. Tagasa rin mo deh. Koton. Asa nabita koton? Koton mo. Ay, pandai. Alejandro. Alejandro. Alejandro deh. Gila-gila. Alejandro deh. Wala lang. Wala gilo. Ini mag-picture niya nila? Dari lang ba? Iya, picture. Kamu nila picture naman ka. Picture. Ana kayo uyab, diba? Nana siya uyab. Nana siya uyab. Wala. Saan pagkatawa? Bawal din mga biday. Wala. Royal meron yan. Royal. Bitaw, nata. Picture apa picture ka ng membran ba? Membran, sorry. Graduate. Sino na ko siya asa pa. Di ba basin dai. Oh, ayat dito pa. Search daw. Dudo ba? Dudo. Anak. Wala na ko dai kanina sa baba dai. Bata na niyo ibuto sa bon. Bata. Aslan juga. Ate may bawon mo din. Bitaw ga. Gano dai pa-picture man. Picture na namin niya. Picture lang mi ay. Picture lang. Picture lang. Selfie. Sugas. Nasa asawa. Kamu kay asawa. Di picture mo. Picture mo ko. Picture ko. Kamu lang. Ya picture. Ge. Pili ko asa tong kanon. Katawa siya no. Kanon na to ba? Ala. Diba kay storage be? Storage lagi be, promise. Ala ka arte niyo eh. Muli ka na sila. Okay, muli. Okay, amo ana ne. Amo ana ne. Ay, mo storage. Are. Ay, gusto rin niya. Are. Sa gamay. Kanon. Sila lang. Selfie lang we para makita gid ba? Selfie na lang. Selfie ta. Wala may kuya, front cam. Yan na lang. Okay. Ali mo dali. Tapad ko ning usabe kay. Ali, kamu inyo ning kuronan. Ay ba? Lagsar ni mga Ris Plaza ra ba? Lagsar ay mga Ris Plaza. Karon po mga address ni. Ay, dala kita la address oy. Iba ka. Pino re picture ko. Dili mo ni mo. Ay, dali mo oy. Ay, nay. Grabe ta kalubat na 1 bar na lang. Gina ba kay electro pa na no? Electro pa na no?
Okay. Kita po. Okay, kadyo tra okay. Ara. Napay na kamera ba? Okay. Basta sigan niya. Dito click. Ay, may electro man na mo. Dito ba? Ay ba? Ay, wala ka. Give you. Ay, iPhone na. Uy, bago na siya. Cherry Mobile Cash. Uy, Gino ba? piyo kayo niyo. Ano ba? Ala ka. Uy, mo-judge din sila sa abi kay Siri Mobile. Dili, uy, wami nang judge. Sino mo ba yung Nan-judge mo abi kay Siri Mobile din ko picture. Ala ka na. Inana po na kong cellphone no. Okay ra man ako. Patatawan tong maski para maklaro ta. Bati mo sa picture sa mabawi ang boss personal, di ba? Okay, okay. Magaling kang kupal ka. Okay, 1, 2, Ali, boy, 3. action mo yan ba? 1, 2, 3. Ay, mega, pwede magigila-ila? Wow! Ha? Dito si Eduardo de Code. Leila lang. Leila naman. Laila, Raman. Leila ra. Kami si Mama. Oo na ko. Oy, mo Eduardo be. de. Leandro dai. Pili daw picture niya. Leandro. Di ba Ay, picture naman. picture man agon. Picture. Dari lah, pili ra po dra dan. Diri ko mag-picture. Kamu lang kamu pat. Oh. Picture ah. Kira picture. Ano mo ya? Sige, mili adjust. Picture man dili picture man. Ari nang skillet Ano, ya. yap? Picture man da. Picture man. Pang may di ba? Picture ra. Ha? Lagi, gamitan ko ni kung kano. Lagi, picture ra. Dia mo. Bito. Okay ra. Kadyo tramogon. Full storage man ya. Ano mo? Gani na nila yung button sa ko. Okay ra. Okay ra? Ikaw si Ay, ako. Dili na bitaw, barang ko. Picture ra. Okay ra. Iwo. Ari na miluyo. Picture. Ah, dia ko dia ko. Picture man. Kosa. Kino? Well, dako pa na storage dia, well. Tas pag one bar na lang. Okay pa mo kung kamera god. Gi? Ay ka. Ah, bitaw. Dito picture. Sila. Pinadlayag. Ah, okay. Bitaw, basin ka na mo. Babay sa akong kamera to. Bitaw ka. Subscribe din mo. Wala pa. Wala pa? Bitaw. Nang video ay nang tagay-tay vibes nila. Lagi. Ay may pag-go. Ah, uli ko. Uli ko. Ah, sige. Suroy. Yung nagkakamit-kumit lagi dito talaga. Ah. Ay, mo na. Mo day ka. Kuan dai. Sige, lamat kayo. Okay na. Dito, mga ano naman yun kay. Salamat guys sa picture. Balag. Pahay na sila. Ay mo to mo video kita mo. Ay, di masungin kamera to.